Sa unang pagbasa, giasoy kanato ang nahitabo diin si Felipe gisugo sa espiritu nga adtuon niya og iyang kuyugan ang usa ka dako nga opisyal ni Reina Candice nga mibisita sa Jerusalem. Unya kining maong opisyal nagbasa siya sa sinulat ni Propeta Isaías. Nya didto iyang gibasa, nangutana si Felipe, nakasabot ba ka sa imong gibasa? Miingon ang opisyal, unsaon nako pagkasabot niini kon walay motudlo kanako? Unya gipasakay niya si Felipe sa karwahe og didto gitudloan siya ni Felipe unsa ang gipasabot sa gisulat sa propeta, og kining tanan nagpasabot ngadto kang Jesus. So ang gibasa niya nga sinulat ni Propeta Isaías miingon, sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, sama sa nating karnero nga dili gayud motingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong, ipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya, walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. So kini points to Jesus, what happened to Jesus. Busa atong pamalandungan nga minganta nga ang atong kanunay nga hisgutan o atong kanunay nga katarungan mayngunta, ang tanan nato makamaota mo basa kay naka-eskwela man pud ta. Bisag elementary rata or high school, kamaota mo basa. Yes, everyone knows how to read. But the question is, did you understand sa imong gibasa? Mao ni karon kini opisyal sa Reina Candice makamao mo basa. Dako og edukasyon apan wa siya kasabot unsay iyang gibasa. Busa kinahanglan mingon siya, unsa man nako pagkasabot niini kon walay magtudlo kanako? Mao na nga bisan kitang tanan makamao mo basa, we need a teacher. A teacher to teach us unsay kahulugan ining atong gibasa. Mao na nga sa simbahang Katoliko natay gitawag nga magisterium. Magisterium, the teaching authority of the church. The church teaches us what this particular scripture passage means. So mao na siya ang role sa simbahan. Itudlo sa simbahan unsay kahulugan niini. Ang iyang itudlo ang kahulugan. Posible nga ang kahulugan nga gitudlo niya, posible nga ang meaning ining maong Bible text dili haom sa imong panghuna-huna. So kung mauni, there is only one direction of the Word of God, to bring us all to Jesus, to discover the truth, who is Jesus. When the Word of God breaks us into splinters, it is not anymore the Spirit of God leading us to discover the truth, but it is your own and personal interpretation that leads you to the truth which you claim the truth. Mo na nga, the importance of a teacher to teach us. Abi ninyo, sa pagtuon namo sa Biblia, eskwela makintay pod mig theology. In 4 years time nga sige migtuon ani, we only cover skin deep of the Bible. Unya kita nga wa makasud og theology, formal theology studies, we just read it and we just interpret that this is what it means. Abi ninyo, usa ka pari nagtuon siya sa Gospel of John, ang iyang gitun-an kama, Johannine kama. How many pages ang iyang nasulat? More than 600 pages just to study the kama in the Gospel of St. John.
That's how difficult, that's how tedious to study the Bible. And we just easily read it, and then we say, this is what is it. This is what it means. So, katawanan kaayo. Pagkatapos, one sister, RVM sister, ang iyang doctorate study is about one word, matetes. Buti pa sabot, disciple. The one word lang, pila ka pages ang iyang nahimo sa iyang dissertation is more than 300 pages by that one word. That's how studies in scripture, that's how difficult it is. So mao na nga we need a teacher. We need the church to teach us because the church from the beginning siya gitugyanan. Siya may nagtigom nining bala ang kasulatan. Siya gitugyanan sa pag-amping ni ini. Siya gitugyanan sa pagsangyaw ni ini. Kita ulahi ra gyud ta kaayo. Mao na nga we don't know what was really the understanding of the ancient, of the first generations of Christians. That is why we need a teacher. And this is the Mater et Magistra, Mother and Teacher, our Holy Mother, the Church. So mao ni nga kita, maminaw kita sa teachers. Maminaw kita sa magtudlo. Unya, kita nga mga kitudluan, usahay din ta, hala, mao day na. Di man na mo akong pagsabot. Willing to give up what we understand nga dili haom sa pagpulong sa Ginoo. Kanabitong ko kanabitong usually karon ang ana ang even our good senator nga who is also a pastor, siya nga, he is telling us death penalty is there. Oo nga, death penalty is there, but it did not remain there. It developed and evolved into life, not death penalty. Leadership, menta nga, walay leadership nga wala gipili sa Ginoo. Yes, correct. Why leadership nga gipili sa Ginoo? Pero what happened? Ang leader nga dili muhtuman sa kabubuton sa nagpili kaniya, ilisdan. That is what happened to Saul. Saul ba ang unang hari sa Israel? Gipulihan siya ni David. Ngano man, wa man siya musunod sa kabubuton sa Ginoo. So kanadeng mahimo kang leader sa katilingban, dili day ikaw may magbuot, kundi ikaw musunod sa kabubuton sa nagpili nimo. Ang iyang kabubuton gipadayag na. Asa man gipadayag? Balik ta. Exodus chapter 20, Deuteronomy chapter 5. Unsa may naa didto, ayaw pagbaton og laing Dios. Kinsa may imong number 1, si God o ang imong kwarta or ang imong power? Balaan na ang ngalan sa Dios. Unsa man imo ba ning gitahod when you pronounce the name of God? Is it with reverence or is it just like a joke? Pagkatapos, remember to keep holy the Sabbath day. Okay, ikaw ba makit-an sa simbahan? Simba ba ka? Unya, minsan nga, honor your father and your mother. So, all of us, gitudluan ta na. Ayaw pangawat. O ikaw ba, matarong ba ka sa imong pagpangalagad? Ayaw pamakak. O ikaw ba, tarong ba imong gipanulti ba hitungod sa imong kalaban? O naghimo kag istorya nga makadaot sa imong kalaban? Ayaw pagpatay. Daghan kaayo, kanang kabubuton sa Ginoo, gipadayag na sa Biblia. Ang pilion nga leader, sundon ang kabubuton sa nagpili, dili kay siya maghimo og iyang kabubuton, ipasunod sa iyang mga supporters, subordinates. So mao na siya, nga tan-aw nato nga diha mismo, diha sa mangbalaang kasulatan, we need a teacher. Unya, karong Domingo, moingon ka nato ang Ginoo, ang iyang mga karnero maminaw. Daghay mga karnero karon nga dili maminaw sa simbahan kay magbuot og ilang kaugalingong kabubuton. That's the characteristic of the new and modern sheep. But the Bible says,
ang akong mga karnero maminaw kadako. We need a teacher because we don't know the real meaning of the words in the Bible when we do not have a teacher. Mo bitaw na nga tungod kay magkanya-kanya lagi ta og basa, kanya-kanya tag interpretation. What happened? Ang Christianity was broken down into various splinters. Mo nang daghang kay tag mga sekta. Nganuman, ang iyang interpretation lahi. Ang iyang interpretation lahi. All of them they claim they are led by the Spirit of God. But remember, the Spirit of God will never lead us into division. The Spirit of God will lead us into unity with one another. Mao na siya ang work of the Spirit. Now, pag-abot karon kay gisultihan man sa ni Felipe nga kini ang gipasabot ni mao si Jesus. Pag-abot sa gospel nato, mingon si Jesus nga walay makaari kanako gawas kung tudloan siya sa Amahan. Unya, ang mutuo kaniya, mingon siya, may kinabuhing walay katapusan. Unsa may atong tuuhan, mingon siya, ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. So sa to pa di ay karon, si Felipe katong gibasa sa usa ka eunuko o sa secretary of the queen Candace of Egypt points to Jesus. And Jesus said, I am essential. I am absolutely essential. Nganuman, he likens himself, he uses the so-called, the analogy of bread. Without bread, we cannot live. Without food, we cannot live. We become weaker and weaker every day. That is to emphasize the point that Jesus is necessary, absolutely essential sa kinabuhi nato ng mga magtutuo aron kita mabuhi sa kinabuhi nga walay katapusan. So if we consider Jesus the last resort or the last recourse, if we consider Jesus kung kaya pa nato, Lord, wag ka mo nang makialam. Pag hindi ko na kaya, Lord, saka tatawagin kita. No, you are mistaken. Mo na nga we need a teacher to teach us always that Jesus is absolutely necessary, essential sa kinabuhing Kristohanon. Whatever you do, whatever your social status, whatever your economic status, and whatever political affiliation you are, necessary nga masabtan nato, Jesus is essential. And to be a Christian, it is essential to listen to Jesus and to follow the teachings of Jesus, not your own teachings. It is necessary for a Christian to be attached to Jesus, not to anyone. Usahay mas panatik pata nga mo depensa sa atong dapigan kaysa kay Jesus. Usahay ang teaching ni Jesus, never mind that. Kay ang atong attachment to certain person mas labaw kay Jesus, and that is already idolatry. Wata ka bantayan na. So we need a teacher to teach us how idolatry reveals to us now and how the devil works with deception at this time. We need discernment. We need teachers because our human mind, kung kita-kita ra, defective mind, mao na nga instead of having a moral choice, we choose another one. Manindog kita mga kaigsunan ug ato karong ipadangat sa Ginoo kining atong mga pangamuyo. Muduol kita karon og mag-ampo ngadto sa Dios nga pinaagi sa iyang pagkamaluluy-on ug pagkamanggihatagon. Iyang gipadala si Jesus, iyang bugtong anak nga mao ang pan sa kinabuhi. Busa puno sa pasalig, sangpito nato siya diha sa atong pag-ingon. Ginoo pataling hogik